empiece a darle con sos skiri, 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 skiri. Pa, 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 parara, pa, pa, parara, pa, pa, parara, pa, pa, Hi guys, good morning. So naguntag jud guys nga wala mi tulog. So from now on, naami karon sa Mati pa, naami gihapitan nga balay anak ni Uncle. Ning hapit siya siyang anak din. Nagtaon na po, malarga na po na siya. Guys, mo doon yung lugar sa Mati guys. Dawan ni siya banda guys. Ang guys. View. Wow. View. Siya view diri guys. Wala ko itulog karon. Kapoy kayo. Di lali magbiyahe guys. Layo pa kayo layo pa kayo mong giagyan. Kalina to Sigamoy. So karon na kami. Karon na tayo na kami. Nagapit kami sa anak ni Uncle. Di man guna utot.